Lini. Salamat po Ginoo nga katang pagkawas ko sa katadlaw ng tanan pagkatulog so subaybay sang vlog dengan salamat inyong tanan amping inyong tanan kay ko pinakatutang saon labi na katong ang balikon katong great og katudot sang amahan at ang apo isbon daghang salamat kamod niya kung sig pangutana salamat diba usapod ning si pangutana usapod ning sig inyo na nga paundangon na dito ko kung kasi ginang ko undang dangan nito na kami sa mga karon na ko ang inyo na online pagitlog sunod magot ako pinakbit na mamalagi lisod man ka mag-vlog kay ang mag-video nito ako koy mag-video ako koy tripod nang ini wala niluto ang dami ng kuan dahil kay gasol na dito pikas na kuan puro na baganti na ba ito pikas kaya ngita na ang kuan ginawa na ako po ng pulit kaya kapalingan ako namin ang kauban bigay man ang kuan ko sunny side up kog itlog mamali una na ani ay kaon no ano ko gusto kaya kung ani bukan kuan gulay, maliya na karot. Gulay 7 Gulay 7 sampai dito hapot na kamong pista Alicia so hindi ay tubig ko magpag na kaupan buko juice sila hararon ha, harap ba ito? Okay. Good morning. Ayan na itong kauban.
magpalit sa akuan. Gusto naman na may gwapa diya, taga Cebu. Samayin do? Maninda nga marang Gusto bitse. maninda kay may ito sa kendo. Inaingon man. Paklay ko no. Isa. Odo dari, dua pa dari. Sili mo kagbaklay. Ag siliksian. Pati ng manok. Kapili pa dari ng itlog kay kaliksi. Kung grabe ginuo ko, hindi makalutog-itog sa bahay. Ha? Ala, karumahin na mong tinda kay. Dua naman, dua pa dari. Hotel. Kapo sa gulay. Daho, apod pila. Katagay sa labas na is batungan. Wala may bayad-bayad nga mong batong. Magansi. Sila kahangutan. May ginan siya kasaban din. Ang ginuna na ay 230. Ang biskabit si Maran tag 20. Naibabaw. Nasa ba ka din? Nahilo man ka. Sa signal gani 5G. Kubag na sa bag na yun. Uli na mas bayan sa ma. Sipay bag sinigang. Apiligo na itil, kaya pinag Garland til. Kaya mukha na pala si Garland, kaya tagalasang mana. May tagalasang gwapa. Kanina. Pagkapin na nagsabaw. Ako rin ba yan? Na ito sa bawte? Ako rin ko sabaw lagi, lain ko nung bayad. Ako rin ko sabaw. Sipay bag sinigang. Apiligo na itil, kaya pinag Garland til. Kaya mukha na pala si Garland, kaya tagalasang mana. May tagalasang gwapa. Kanina. Pagkapin na nagsabaw. Ako rin ba yan? Na ito sa bawte? Ako rin ko sabaw lagi, lain ko nung bayad. Ako rin ko sabaw. Ang motor, mabay Jen. Babay mo din. Bye-bye. Wala ka tata. Tadin ta. Ay sa. Ang sakit. Sa mga kuya din. Hinta, paul. Ito naman guys, nababay lang. One day kiss lang, mo yan. O depan. Ito naman. Kano, gabay na. Babay pa pa. Pag TikTok pa ha eh. Ganun ang TikTok yan. Siksiha ka jo. Oo, iligaw. Pag TikTok pa eh. Matanaw pa ko. Bye. A few moments later. Nagawan. So, nagawan. Nagawan. Hala, nagbahaan natin. So, dami po. Alex Kwan. Food. Ang nagagod. Suguan. Amat lang nilog mingaw. Asa di mo manguli ka? Sabi ni? Mabini. Langsad mo? Nabulaw pa? Ngayon naman na minol no? May pulang minol? Ano kong minol? Anan pas minol? Halakuan, ako. Tuwak 9 taon. Awan man. Magsudan. Ha? Nahimutin mo, boy. Ha? Kamu kaon? Himay lang sa tinong kagpansit. Kailangan ko. Yung pantipitan, yung mukhaon. Okay. Yung pantipitan, lamisa na sa Depende. Nami batay di. Ano na sa ka? Lamig din na ginikalas patay. Hindi mo sa tinong kagpansit good. Ka ba? Roy! Si pansit.
Di pa tupan. Ako. Pwede na sa mga gibutan? Di. Gamay lang baboy. Isa ka, ano ba? Ato ba lamig sabay? Dari ba? Kira kali ba to? Sobrang naman katay. Pwede mo kumukuhan. Kan tupan ba? Kapan ka profesor ba? Na, may sa itong tungas one. Meron ba na? May sa itong tungas. Ay, nasrawa. Di, ako na na. Ha?